Sa unang panahon, adunay usa ka tribo nga naglaag-laag padulong sa habagatang dapit. Nangita og lugar nga angayan para sa ilang kinabuhi. Sa ilang pagbiyahe, nakakaplag sila og usa ka lugar nga puno sa tanom ug tubig nga naghatag sa ilang panginahanglan. Ang lugar gilatas sa usa ka liko-liko na sapa nga puno sa limpyo ug klaro nga tubig. Sa mga daplin sa sapa, daghan ang nagtubo nga mga kahoy nga gitawag og balangas. Mga lagot nun nga rambutan na puno sa pula ug yami na mga prutas. Tungod sa ilang dakok nga gugma sa mga kahoy nga balangas, ang tribo nakahukong nga tawgon ang ilang bag-ong yutang na tawhan nga kabalangasan. Kini ang orihinal nga ngalan sa lungsod nga karon na ilihan nga Talakag. Mangalan sa mga dapit usay mausab depende sa mga pangitabo nga nahitabo sa palibot niini. Gawas sa kabalangasan, adunay laing dapit nga anaa sa habagatan nga gitawag Dagundalaon. Sa sinugdan, ang mga tribo sa duha ka dapit magkauban ug magtapok sa mga kalihukan sama sa kaamulan ug kalihika. Ang ilang relasyon hilom ug malipayon, puno sa mga selebrasyon nga nagpakita sa ilang kultura ug tradisyon. Apan, dili dugay nga nasamok ang ilang kalinaw tungod sa kompetisyon tali sa mga lalaki sa duha ka tribo. Ang ugat sa ilang panagbangi mao ang pangandoy sa mga lalaki nga makakuha og mga matahong na babay gikan sa laing-laing tribo. Kini nagresulta sa mga ambush, pagpanakop ug sa uban pang mga dili maayo nga panghitabo. Sa kabalangasan, ang mga lalaki nailihan sa ilang pagkaisog ug agresibo. Sila nagsugod og nagamit sa pamaagi nga go, chase, kidnap. Diin ilang ginapangita ug ginakuha ang mga babay gikan sa Dagundalahon nga nakakuha sa ilang kasing-kasing. Tungod ni ini, ang mga tribo sa Dagundalahon nagtawag sa kabalangasan nga Talakag. Naggikan sa pulo nga lakad sa Binisaya nga pagsabot, musunod o mugukod. Ug ang sugod nga bahin nga ta nga nagpasabot ganahan. Sa lain nga pagkasulki, ang talakad nagpasabot ganahan mugukod o hilig musunod. Ang mga babae nga naangkon gikan sa Dagundalaon giatiman o gitagad pag-ayo sa mga lalaki sa talakad. Apan, ang mga away ug panagbangi sa duha ka tribo nagpadayon hangtod sa nagkadugay. Ang mga tribo sa Dagundalahon ni hinay-hinay nga mibiya sa ilang lugar ug nangita og laing yuta nalayo sa mga tribo sa Talakad. Ang pipila ka mga nagapangayho ug kalinaw pagkaamigo mitingob sa usa ka hapsay nga pagstorya nga gihimo aron makabot ang usa ka sabutan sa duha ka tribo. Ang ilang pagpaningkamot nga makaabot sa usa ka kasabutan wala magbunghahon. Og sa katapusan, ang talakad nagpabilin nga usa ka dapit nga puno sa mga panag-istorya ug kasinatian nga nagpaambit sa kaagi sa mga tribo ug sa ilang relasyon sa yuta
ug kinaiyahan.